Dahil na po inyo ang Inday Jo nga walay lingaw, maglingaw-lingaw ta pinaagi sa ato ang makeup tutorial. So karon ang atong buhaton kay tungod wala tay kilay, nga gipakataw ta nga walay kilay, so butangan na to og kilay, bagaon na to atong kilay kay mag makeover ta sa ato ang kilay. So atangin niyo mga pangga ang ato ang makeover ni Inday Jo. Mga pangga, magsugod ta mo ni itong unang-unahon nga Avon True Color Flawless Liquid Foundation. Yan atong ibutang sa atong naong usa ta magsugod og kilay. So ana-ana lang na siya mga miga, mga pangga. So ana pahid-pahid lang. Kamuton lang nato para maayo ang pahid nga mukatag dayon, dili ta mo gamit og kuan kanilang atong kinamot kay mas nindot ang kinamot, di ba mga Inday, mga dudong. So ato mo nitong gamiton karon ang sunod natong buhaton is wala man tay kilay, so magilay ta mga miga. Karon ang ato ang ibutang sa atong kilay is BYS Brown Definition Kit. Ana siya. So mangilay ta niya ang atohang tungod kay ang atong kilay manipis man, kay gipakataw man ta og nipis og kilay. So ang atong gamiton is kini. Ana mag-una ta sa ubos mga pangga. Yung ana lang siya mga pangga, no? Ana diari sad, no? So tan-awa lang mga pangga. So mao na to mga pangga ang ato ang makeover ni Inday Jo. So mao na ni. So at may naalay nagpa shout out sa atohang comment section sa shout out. So si China William hashtag SOL at saka si Oscope. Hello miga, shout out sa inyo honey. So mga migs, kung kinsay gusto magpa shout out, so comment below shout out Inday Jo. So next nga video atong i-shout out. So thank you for watching. Don't forget to subscribe. Thank you.